Again, mabungahong kabuntagon igsoon, so wala siya tayo live no, kay naga-blackout diri, so walay wifi, so maghimulong tag short video. Akong tubagon yung pangutana sa kumbara diri, no? Yes, naka-relate jud ko ani yung sitwasyon kay naka-experience ko gingani sa una nga struggle, no? So makita ninyo igsoon sa screen ang iyang pangutana, gusto siya advice, willing siya, no? Mao ni akong ganahan nga mga lalaki, mao ni ang tunay na lalaki, no? Muangkon sa ilang sayop. Nya willing magpatambag, magpakorek. Okay? Tanawa, mao ni yung pangutana, makita nyo sa screen igsoon. Actually, kani siya igsoon nagserbisyo ni sa gobyerno, pero di na ko i-mention, no? Dili na ko siya itug-an, resulti yang ngalan. Kaya ron dili mo makaibalo, no? Kaya as a respect niya, no? Daghan man kayo nagserbisyo sa gobyerno. Mao ni siya. Na-bless ko, why? Honest kay siya igsoon. Nagpatabang siya. Mao ni yung problema. Okay? Kita nyo sa screen. Taas kayo. Ingon siya, hangtod karon man good. Brother, bisanaan ako sa akong serbisyo. Nasa serbisyo daw. Nagbisyo lang gihapon ko babae. Okay, babae ang weakness. Ug uban pang di maayong buluhaton. Bisan unsaon akong saad sa akong kagalingon nga dili nako, pero mubalik man jap gihapon ko. Hangtod niabot sa punto nga nagkalunlon nako dayon. Nagpadulong lang sa akong bisyo nga walay ayo. Napabayaan na akong kaugalingon, labi na akong anak nga usay di na ko makapadala. Unsaon man ako ni Brad, kay actually Brad na ko ni nga nasa serbisyo. Ini kagabi usahay makahilak ko. Kay disappointed kay ko sa akong kaugalingon, ngano inani ko, nganong di na ko nakayang undangan man jud. Tambagi ko palihog pastor ug unsay una jud na akong buhaton. Daghang salamat. Unas tanan Brad, pirting lunglibat aning dapita. Salamat kay nga nagpaubos kasi mong kagalingon og yes, akong nakita nga ning angkon jud ka nga na kay gihimo nga dili maayo nya gusto kang mubiya. Okay, thank you kaayo. Kay numdum lang pugos akong mga panahon sa una nga gusto na kong mubiya sa mga makadaot nga bisyo. Bisyo gyapon nimo babae lang. Ako ang bisyo sa una nga grabe, primarily shabu. Nay mga time sa una Brad nga magsige kog hilak og kadlawon kay nganong natawo kong adik-adik. Nganong natawo kong akong mami sige hilak kay tungod sa akong kaadik-adik kakawatan di maghilak ng adlaw di ko kasuyok. Mao tong nag-depress ko, nag-attempt kog 3 times suicide kay ngano man gusto na ko tapusan akong kinabuhi kay kapoy ni kayo. Ka-relate ko nimo Brad. Ug salamat sa imong pangutana. Again, imong naa ka sa serbisyo. Thank you kayo maning angkon ka. Naa ka karon sa serbisyo pero naa kay bisyo nga babae. Okay? I believe daghan ingani karon kay daghang mga asawa nga nag-message nako about ani unsaon may nako ni pastor gibiyaan ko sa akong bana nga mauna nami anak nya ning kuyog sa salain. Daghan common ni siya nga problem karon, taas og percentage ang mga ingani nga nahitabo karon. Okay? So imo Brad, ako magang gibiyo gwapo gyud buday ka. Okay, yes, imong weakness is babae. Ang imong gusto ka mo biya, gusto ka nga muundang sa imong gibuhat kay naa kay gingon diri. Oh, yes, ang babae nga bisyo. Dako kay gasto na, kay minyo mga nam kay asawa na kay pamilya na kay anak. Yang mo bisyo pa jud dako jud gasto. Kay mo mudatong man kana no, mo gasto man kana. So, akong ikasulti nimo bro, ika-share mao ni para maundang na imong bisyo. Unas tanan, aritas Ginoo, dangop kay ako naman yung gibalik-balik, Mateo 11:28, ug natay mga kabugat, gipasan, natay mga gibugaton ba, no? Nabudlay na ta kaayo sa mga problema, nag-struggle ba ta sa tong kaluyahon, kay nganong dili ta kaundang, ingon si Lord, duola lang siya, okay? Duol kamong kanako, kamong tanan, nga gikapuyan na bugatan, duol brad sa uban sa sincero nga kasing-kasing, duol sa Ginoo nga kinasing-kasing, pareha sa naitabo nako, no? Surrender, ingna si Lord, I know and I believe nga once si Lord makakita sa tong kasing-kasing nga we are very sincere, no? Kana bitawng grabe ka sincero ta, paminawon, tabangan ta sa Ginoo. Si Lord brad kay bawo nga gusto na kamubiya anak tabangan ka sa Ginoo. Wala imposible sa tong Ginoo. Nato lisod kaayo, daghan na ta gibuhat. Pareha nako before brad. How many years ko nag-attempt nga muundang og suyok og shabu. Kada suyok na ko maingon ko last na ni pero why last hangtod ning surrender ko sa Ginoo, ning duol ko sa Ginoo, nagpakiluoy ko, gihilakan ako ang Ginoo, brad. And then mao na to, wala na ko nalahos og rehab. No naayo akong utok kay magistorya naman kog mga kahoy sa una. Ako ra usa magistorya na ayo na normal na akong pangisip, makasabot na ko istoryahan. Kay dili naman ta ko kasabot sa una, no? Surrender mao ni una brad, duol sa Ginoo, iyagyag tanan sa Ginoo, isumbong Lord kapoy kayo.
no? Isumbong tanan sa Ginoo brad kay ingon ka diri nagkalunlon ka, no? Nagkatang-utang na lang inong katungod sa bisyong babae. Yes, dako kayo. Di ba? Kabantay mo ng mga government officer, no? Nga naay mga bisyo nga babae, kurakot sad. Kay ngano man ning nag-involve og mga illegal way kay tungod kay naa sila laing babae mao na nga kuwang raman ilang sweldo, no? Gasto ning bisyuha babae mura ning droga, no? Gasto brad, no? Sumao ni ingon ka nagkalunlon ka unya tungod sa imong bisyo nga way ayo. Salamat nga ning admit ka nga walay ayo gining bisyo wa malipay ang Ginoo. Napabayaan ako nimo imong kagalingon ingon ka diri nya imong anak usay dili na nimo mapadalan. Yes, kay tungod ani brad again duola si Lord isumbong. Ingon sa nambalaang kasulatan, if the Son set free, you'll free indeed. Kung ang Ginoo si Jesus makapahigawas nimo ana nga bisyo, mahimo jud kang tinud-anay nga gawas nun. Walay imposible sa Ginoo as long as naa kay pagtuo mo duol kang uban sa kasing-kasing nga sincero, sigurado ng imong kinabuhi brad na ay tinud-anay kabag-uhan, mabag-o gid ka, no? Duol sa Ginoo. Amen. Nya aside from that brad, ako na ning gibalik-balik kuno naa sa imong pamilya, no? Imong pamilya, ang impact sa imong pamilya tungod sa imong bisyo, no? Nya pwede ra ba na siya brad nga naay course bitaw mapasa nimo sa imong anak kay mao man na imong gitanom, ikaw nga amahan ming tanom ka og dili maayo, posible na nga maani na sa sunod kay maabot man na sa 3rd, 4th generation. So posible nga ang gipugas nimo kay ikaw man ang punuan, ikaw man ang amahan, masinati, no? Wata kay ba maybe usa ka adlaw maapil og suffer ang imuhang anak tungod sa consequence nimo, no? So brad, nindot jud nga karon magpugas ta, dili pa man ulahi ang tanan, itugyan tanan sa Ginoo, surrender sa Ginoo. Nya na ay mong anak, no? Uno na ang imuhang asawa nga unta kanang proud sila nimo nga amahan nga pares niya kapikas, no? Mao na uno na nga kuno na adaan nga mao ni pangutana ba nga kanay imong gihimo karon naa ba nay maayo nga resulta sa imuhang anak o sa imong pamilya? Aside from that, makabilin ba ka anag maayong ligasiya o ingana imong binuhatan? Dili. Okay? So, mao na ikaduha kuno na imong pamilya, no? Nindot nga proud sa atong family nga kita maayo tang ehemplo nga mahan, mayong sulundon, no? The best tatay, the best father. Amen. Then aside from that, mao ni nakisugot naman ta Ginoo pamilya, mao ni brad. Tudloan ti ka, mao ni akong sekreto. Weakness ni mo babae man. Kung naa man kay kalambigit karon nga babae, i-block na brad, prangkahan ti ka i-block na. Ayaw na og connect anak. Ako sa una brad sa diyang gibag-o ko sa Ginoo. Nabag-o ko sa Ginoo, gipaundang ko sa Ginoo sa tanang mga bisyo, babae, shabu, sigarilyo, inom tanan. Ang babae igsoon mao ni ako ang mga ex, mga past na ko, gi-block na ko, wala na ko'y communication unya akong gihimo, nag-deactivate ko, nagbag-o ko Facebook ngano man, ninglikay ko. Mao ni akong gingon brad, aside nga nagampo ta na ngay tagtabang sa Ginoo, tabangan sa nato atong kaugalingon, no? Prangkahan ti ka brad. Kinsa man ang imong mga koneksyon nga mga babae kay gwapo mo ka, kita ko akong gi-view imong profile. Basta attractive ka sa babae brad. Unya, labi na sa imong trabaho. Dili na ko i-mention mga igsoon kung unsa yung trabaho, pero ang iyang trabaho attractive sa babae. No? So brad, unsa may mga babae nga koneksyon nimo bisag naagi nimo anak aside sa imong asawa, ipang-block na, please disconnect ana nga mga babae. Hantod naa kay koneksyon nila, dili maputol ang oportunidad nga pwede ka matintal. Atong gihapong gitagaan og durwe or entry point ang yawa nga tintalon ka. Brad, kay baw ang yawa sa imong weakness. Kay baw sa Satanas kung asa ka kuyang, diha ka balik-balikan imong weakness babae, diha ka balik-balikan. So ayaw entertaina brad, kung naa gali ma-attract kay mga babae, ayaw entertaina, no? I-ignore unya kanang tan-aw ni mga murag ning penetrate na pangay tabang si Lord, dili ko ani. Tabangi ko kay dili ko gusto ma-fall again ani nga the same sin or temptation, no? So brad, again akong balikon. Kana kay ningingon ka nga usay magkalunlon ka kay gasto nimo sa lain nimong babae. Kana nga mga bayhana kinsam na imong bisyo diha. I-disconnect imong kagalingon na igsoon, likay. Kay sometimes kung di man kita makagawas brad kung naata nang dapita, kung ning duelta, kung still natay connection ana nga mga tawhana, dili gid ta mahigawas ana. Pero kung atong putlon atong connection ana, no, atong nunaon atong pamilya, atong nunaon ang Ginoo, mo spend kag time sa Ginoo brad kay dili man pug ka malig-on sa imong espirituhanong bahin kung dili pug ka mohatag og higayon sa Ginoo in prayer, mamalandong ka sa iyang pulong ana no, paduol sa Ginoo. Tabangan ka sa Ginoo brad, no? Again, aside nga tabangan ka sa Ginoo, tabangi sa imong kagalingon, no? I-disconnect kinsa man ang mga bayhana
no? Labi na kay gwapo ka. I understand, daghan kong mga amigo nga mga gwapo kay nga nag-serve sa government, no? Attractive mo, dahil mga tentasyon, pero ayaw itugot, no? Depende na nato. Kung kabaw ka, brad, nga kanang dapita, huyang ka, likayin ang dapita. Kung kabalo ka nga, apiki ka, kung mo entertain ka, ani nga babae, maoni, apiki ka, no? Kung basin, ma-fall ko, no? Likay, be wise, brad. Likayi. Kung imo nang buhaton, maningkamot ka, likay ka, ning disconnect ka, tabangan sa Ginoo. Kana, 100% sure ko, brad, nga may gawas ka na. Ingana ko sa una, disconnect ko, wala na ko, giblock na ko itong mga kuan. Gusto ko nga akong asawa na lang akong hunahunaon ug akong anak. And praise God, uban sa grasya ug tabang sa Ginoo, nakalingkawas ko anak. Womanizer ko before, kadaghan ko kabuntis, naka-involve sad ko og adultery before, kay na ako'y nakarelasyon, nakalibin nga minyo. Pero ang tanan ng labay na, brad, gibag-o ko sa Ginoo. Ning tabang sa gusto kong kagalingon nga mabag-o. So ning disconnect ko sa tanan ako, mga connection ako before nga posible ko matintal. Ug karon uban sa tabang sa Ginoo na ako'y bag-ong kinabuhi. Amen. So mao na, brad, akong ika-share, ikasulti nimo. I-appeal lang ti ka, brad, sa akong pag-ampo, long live ta kanunay da, no? So padayon og serbisyo sa gobyerno uban sa kahadlok sa Ginoo. Kay once na kay kahadlok sa Ginoo, na kay relasyon sa Ginoo, mahadlok na sad ka mo buhat og mga butang wala nakapalipay sa Ginoo, ug dili ka ganahan makapasakit sa asawa nimo. Amen. So God bless, brad. God bless. Amping, no? Nakas akong prayer. So God be the glory.